Mao di ini ang anak ni Uncle mga manhog sir, duha ka buok estudyante, kinder pa in taon nin duha kay tungod nalit og pa-enroll tungod sa kapait sa unang panahon. Aduy, Ekol. Oy, Naman sa mga kadri Akol? nilihig lagi sa kong payag lagi dong. Manilig kasi mong payag. Ay unsa man ni diri ka nagatulog? Oh, diri ko nakatulog dong. Unsa man ni imong payag? Nakuha ni dong. Uy, unsa man? Unsa man imong tiil Kol? Nakuha lagi dong, disgrasya lagi dong. Ay nadisgrasya ka ana. Hinlo lagi ta sa akong payag lagi dong kay wa man tay kuan ani. Ikaw ra isa diri Akol. Naapon mga bata pero gagmay pa lagi dong. Ana kay mga bata. Asa man imong mga bata karon? Nag-eskwela lagi dong. Nag-eskwela. Ako rin nang kamot lagi na ngay ko diri ah. Nilim ko sa kong tugkaran kay nga bagdot man kayo. Kaluoy sa imong kay tangkol oy. Duoy kay dong. Nagibot-ibot yung mga sagbot ani. Ay Kol, pwede nga maka-relax ka Kol. Pwede Nalang ko'y dong. kuan ba nga pwede ka ma-interview? Pwede dong. Sige. Ingkod sa Kol kay nagliso jud ka ba? Nga kaya ra nimo? Sige lang dong, okay ra. Okay dong. Pila man na katuig Kol nga ngadisgrasya ka na Kol? Ito nakatuig ni dong. 7 na katuig? Ay dugay-dugay na pod. Asa man day imong asawa Kol? Yan lagi ko sa mga asawa lagi. Gibiyaan kasi imong asawa? Yan lagi sa asawa na to. Grabe kaluoy sa imong kahintang karon no? Mga gani. Nya kinsa may nagasuporta sa imong mga pagkaon diri Akol kay namon kay mga bata? Mga katurang mga bata na ko na kuan, dagko, muro din suporta pagkaon lang pod lagi. Kaon lang mga pagkuan sa mga bata. Mura na. Para lang suporta sa kuha. Gani ko kuan rin, wag ko tarong tumianan no. Nadisgrasya di ini siya. Unsa may nakadisgrasya na motor? Lagi dong nga. Itan kinabuhi na to na. Naon sa din Akol na disgrasya sa motor? Lagi dong na kanser. Ay kanser. Kanser. Amo ni nga naputol na siya kay tungod sa kanser. Kanser. Asa man imong asawa karon di Akol? Wa nagani no. Biyaan gani ko. Unsa may hinungdan nganong gibiyaan man ka? Di naman ta katrabaho. Dili ka Di naman ta ka pangitag pang wan. Pangorta nang gibiyaan ta. Gudani dong. mga pila ka tuig na pod nga gibiyaan ka Kol. Sukad sa pagka disgrasya ani, kaputol ani, mo sa pagbiyaan niya. Sukad sa pagkaputol sa imong tiil, gibiyaan kasi imong asawa. Biyaan ko sa kong asawa. Naputol akong til dong 2017. 2017. Kanang akong mga anak, isa ka tuig pa nang kinamanguran. Ako tagbaw, kuha na timan. Grabe kaluoy gid si mga himtang karon di ay. Taga-tagaan ra ko sa mga silingan ako para mabuhi ko. Taga-tagaan ra ka unsa mapuli panghatag sa imuha? Pagkaon. Mara na para mabuhi ko. Maayo kay mutabang pud imong mga silingan manghatag og mga pagkaon nimo diri. Pagkaon lang yung panghatag nila sa mo para mabuhi na akong mga anak. Ang imong mga estudyante nimo asa pud nagatulog Kol? Diri na natulog. Ay diri ara pud. Diri na natulog duha. Nya wala mo lagi ni bongbong nimo mo lagay no. Magkontra sila nay kontra. Bukot ra sila gabol tung daon. Nya ka na mag-ulan diri Akol, mga basa mo. Di man mabasa kung di lang mahangin, ulan lang okay ra. Pero kung hangin, mo sablig yung tubig diri Grabe no. Ako ra jud intaw naluoy sa imong sitwasyon karon Kol ba. Luya sa imong sitwasyon diri ano? Pila na may edad nimo karon Kol? 43 na. 43 na ka. Grabe gid kaluoy sa imong sitwasyon karon ba. Paita jud lang na. Unsa na may grade sa imong estudyante? Mga kinder pa, dugay ka eskwela na. Kinder. Oo. Ang nagtabang na kanang diriya para lang maka-eskwela sila. Kuno ibiyanyos na ang katong babae nako. Ibiyanyos niya katong kamura na kong laki utso. Makakita mo basi mabtan niyo to karon, makakita mo ato. Unsa na may oras karon? Mga alas 4 na siguro. Alas 4 na. Alas 4 na pasado siguro. Pauli na to karon. Pauli na to. Mabtan niyo to karon tagtaod. Grabe luya si mong kahimtang karon. Nya asa man pud ka nagaluto pud karon Kol? Nagoy kontra da ako sa abuhan gay ako may magaluto ang mga anak nako magkabo lang siya mangitag kahoy. Nya napa kay bugas dra Ay na koy bugas dira biro. Gamay na lang jud na siya. Ang mga isa kalungagan na lang jud na. Isa na lang kalungagan.
Pwede na ko makita kol. Oo, pwede na, oh, para kita pluwag planggana. Kay Oo, ko ni. nang wag manok. Oo. Oo, na. Sus. Mana lang nimong bugas? Oo, muna nang ginakol. Oo, dong. Gumayan na lang nimong bugas nimo oy. Mga pila na po kakatuig nga nagpuyo diri akol. Wa pa'y tuig. Wala pa tuig. Ako ito dire, baling to dire kay lulog tubig. Kay namin area dito ba. Asa man ka nagpuyo sa una po? Dito sa babaw na area naman nada sa at bangra. Biro layo magtubig gud. Dire balin ko dire kay ang tubig dul ra. Nakipuyo ra po ka diri ah. Puyo ra po ko dire ah. Kay papuyo man ko nil dire ah. Sige na di na lang ka. Oh. Di puyo po ko dire kay tubig ba yung lisdan. Mga bata nang wag may pa di kagonta ba. Kagontag layo. Actually kol taga Davao ko. So nagapangita jud ko nga deserve tabangan. Unya karon kay ikaw man ako ang nakit-an diri akol nga nanilig ka diri ah. Mao ni nga giduol ti ka karon kay ikaw gid ang deserve nga matabangan ako karon. So karon kol nakoy ihatag nga gamay nga tabang sa imuha. Kaning ako akol kanising-kasing ra ning ako ang tabang para sa imuha kol. So dili man sa ingon nga dako ning ako ang tabang kol ginagmay ra jud ni kol ha. Kay nakita na ko karon sa imong sitwasyon. Grabe naluoy jud ko karon kol ba nga ikaw na kay estudyante nya naputlan pa jud kag tiil. Nya dili na ka makapanginabuhi karon. Di na jud ko panabuhi. Narano sa kung tabang ko sa mga anak ng pagkaon nang ihatag nila. So nagulat na lang jud ka nga na imo hatag og pagkaon sa imuha. Sige kol, nakoy hatag nga gamay nga tabang sa imuha karon. Para na po kay pangpalit og bugas no. So mahatag ko karon og gamay nga tabang. May na lang ni nga tabang-tabang pugo sa imuha kol. Para sa imuhang estudyante nimo. So pila ka bug estudyante nimo karon? Duha. So napo kay duha ka estudyante, ang isa kinder, ang isa Kindir na duha. ay duha ka kinder. Dugay man lang sila sa eskwela gud. Kay wala yung Tungod sa kapait nimo. pait ba. Paita gid sa imong sitwasyon no. Mahatag nga gamay nga tabang sa imuha karon kol ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Diyan na lang na ko tabang na ko na sa imuha kol. Makatabang-tabang pugo sa imuhang sitwasyon karon. Grabe gid di makaya gid ang imuhang emtang karon kol ba. Ngay nana. Look. Dili kay sa kuar ka magpasalamat kol. Una gyud ka magpasalamat sa Ginoo gyud mismo kol. Una pinaka-importante kol. Ay ko walang paglaom kol kay bisag inana ra imong sitwasyon karon kol. Ayaw ka walang paglaom tungod sa imong sitwasyon. Ay kabala ka kay naay Ginoo nga mugayad nimo para muuban ka nimo bisag nagay kapansanan karon nga inana. Dili hadlang na ay ka walang paglaom kol kay naa kay duha ka estudyante. Mas maayo nag ihilak ang imuhang gibati karon kol. Ihilak na imuhang gibati. Grabe gid di basta-basta na imuhang kahimtang karon kol nga inana nga nakita na ko. Gid basta-basta na. Ang kininyo. Sige wala na problema kol. Tabang sa kuwa. Nya imuhang kwan. Inani ra ka nya makagwas-gawas pa pud ka diri ah. Okay ra yung mga gawas ng diri ah. Kasuroy ko. Wa sa kuman ba kung diri ako magingtok na ko sa pimimpi. Ganino nga Problema man ko. naluoy jud ko sa imong sitwasyon karon ba kay di makaya ang nani nga diri ka matulog nga walay bumbong open ra kaayo nya na kay duha ka bata nga estudyante niya kamo ra tulod diri nang gatulog. Kami na tulod ni nga tulog. Ay ako katong wala ko dito. Kung na matulog yang buwan. Matulog. Grabe sa imong kahimtang karon ay dili na basta-basta inana eh. Nya kumusta man imong paminaw karon kol? Okay man ang paminaron. Umarag di na para sa una na Sukad ato nga wa pa na apa na putli. Okay naman nga ron. Marag una-una lagi nagdako lagi. gilang kol ay ka wala paglaom. Gusto ko makatabang sa akong mga anak ko. Magtabang na ako na. Kira na kol ay kabala ka Ako makalihok og tarong. sa ako ma-suggest mo ayaw ka walang paglaom gyud. Unta nga hatagan pagkagtaas nga kinabuhi sa atong Ginoo kol.
Sige kol. Si Walang ginakong matabang sa imuha kol ha, ginagmay ra gyud kol. Salamat ko sa inyo nga itabangan ko ninyo. Ano yung diri na itanaw mo sa akong problema. Ay may mga anak na din ako. Asa man? Na sa panitabok na. Ay wala na sila. Mao na sila. Ah. Bata pag gid kayo kol no. Bata pa kayo na. Ay, Chong! Chong! Ay, Chong! Dali na dali. natago. Uli na dali. Ay naulaw siguro. Ulog. Asa man sila? Si Pandak. Oh. Ay, Dak! Dali Dak! Dak! Dali na! Maulaw yun ba eh? Chong! Dali na dali na rin. Dali na yung Pandak dali. Uli na mo. Mao di ini ang anak ni Uncle mga manhog sir, duha ka buok estudyante, kinder pa in taon nin duha kay tungod nalit og pa-enroll tungod sa kapait sa unang panahon. So dako gid akong pasalamat mga ma'am og sir nga sila ang ako ang naadtuan diri karon nga inani nga nakita nako sa sitwasyon ni Kuya. Grabe jud. Grabe jud kaluoy mga ma'am og sir. Unta, suportahan gyapon ko ninyo mga ma'am og sir. Pinaagi lang sa pag-share aning video ha. Dako na kay nang tabang para sa kuha mga ma'am og sir. Ug mao lang to, daghang salamat. Hinay-hinay nako kol. Sige, So ikaw ni bahala na kol ha. Tarong mag eskwela ha. Padayon mag eskwela dong. Ha? Sige kol, hinay-hinay ko kol ha. Salamat lang. Ang kanunay kol ha. Bantay kanunay mo mga anak kol.